Tarong nga ha? Oo, Art. Taga na ba kayo tagbaligya karon? Ba't malugi ta? Dili lagi, Art. Salig lang. Bert, wala pa bete atop aning balay nato. Ay, oo, no. Maulanan yun taan eh. Kuhay sa dito kao, kay basig maabsent taning ulan. Sige, Art. Pagdali ha, basig na customer, di ba ako kabalo manokli. Asa man ko makakitag saging ani, oy? Ay, tuara na dahon sa saging. Kanina lang siguro mo iato para di may maulanan. Pas na siguro ni ay daghanan ni. Pwede na ni iato. Hoy! Cool? Nganong gipanguha man nimo ng dahon? Amuha man gud ni diri cool ba? Mauday nangahurot ng dahon diha kay ikaw man disig panguha. Karon pa magay ko nanguha ana. Mga tarungan pagidoy papriso be. Ala, dagan! Bahay, kubo, kahit munti. Ay, oy, Bert, Ngano naghangak man ka? alangan be, gisinggitan man ko sa tagiya. Ha? Manguha mo day kag nay tag-iya? Alangan be, wala man siya dito. Nanangid na lang ko sa punuan. Sige na lang, at least nanangid ka. Sige na, butang na nato na, basig mo ulan. Uy, nayara ha, kay basig maghuba na itong balay ha. Lagi. Yao, taro nga o. Nayara. Dili na ka ta maulanan na ni Bert. Dili na siguro ay, kaya na naman tayo atop. Mau ganino, kay kung maulanan dawa na tay sinina. Mauga ni Art no, mapanahutan ta. Maong tarongon ni nato na, kay diri aman ta magpuyo. Human naman siguro ni, musulod na ta. Oh, diri hapin ako, diri. Oh, ito yan, niya. Hala, nagtinda-tinda na sila diha. Namia, manguto silang tinda, oy. Pero mas lami mo hindi silang balibalay. Mo-inter na ko, bay. Tara-ta-ta-ta-ta. Uy, mupalit ka. Kanang pwede mo apelog tinda. Ni, dili naman mi paapil, kay daghan naman mi. Kapoy, manggugbuhat ani. Wala ba ka katabang no? Ayay, kay ka. Mga ulit, day mo ha. Sige. Lain na, ato niya, Bertoy. Muapil naman do. Dawat limpyo. Baga gani kay siyag nang, pero sige na, magpadayo na ta. La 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 la. Wala sila di dili magpaapil. Ulit kayo na sila do. Mga ulit lagi na sila, di lagi na pa-inter. Tara, dating gawi. Ay, mangita sa tagtinda ta, kay gamara man itong tinda. Tara, kay basig daga mamalit unya ba? Tara. Noy, wala na sila Arki, Noy. Murag uras na gid noy nga gubo na to ilang tindahan. Tara, guba na! Dagan! Hala, Art! Hala, Art! Nga naman ni Art? Nagubanan pa lagi na eh! Basig sibok na ni ba? Wala na ba na ito ipaapil? Yate, masibok na yan. Siyara kita gumasa ng balay-balay. Tagam! Bungkag lagi. Ulit man! Tanawa lagi yun sila dapat. Kama na ba'y nagbungkag ha? Goktan! Ala! Manggukod sila bunal! Dagan!